seven seals, seven trumpets, seven vials. Unsay pasunod nga istorya ni aning mga pito sa Book of Revelation? Kunay mangutana ka nato. Sir, unsa day ang insakto nga pasunod sa mga seven sa Book of Revelation? Medyo maglibog kita. Kanay mga tao nga gasulti nga ingon ani ang pasunod, ingon ani ang pasunod, ingon ani sad ang pasunod, lahi-lahi. Apan salamat sa Ginoo kay nakita klaro nga interpretasyon sa Book of Revelation tungod kay gatuo kita sa literal nga interpretation sa pulong sa Ginoo. Naway gibasa nga libro, mao kini nga libro kan John MacArthur, komentary niya. Madod niya, ingon ani ang pasunod sa mga pito sa Book of Revelation. Ingon niya, diha sa Revelation chapter 5, Revelation chapter 5, Revelation chapter 6, makita nimo ang mga silyo. Kanang mga silyo, kanang pito ka silyo, mudagan ka na nga istorya gikan sa una nga tuig ngadto sa ikapito nga tuig sa 7 years tribulation. Matod pa niya. Ang una nga upat ka silyo, first four seals, mahitabo ka na siya sa first half sa 7 years tribulation, sa first 3.5 years. Dahil ang ikalima nga silyo, mahitabo ka na sa tibuok nga span sa 7 years tribulation, o ang ikaunom o ang ikapito nga mga silyo, mahitabo ka na sa second half sa 7 years tribulation or sa second 3.5 years. Kining tanan mga hukom kini siya gikan sa Dios. Pito, mga pito, pero mao na siya ang pasunod sa mga hukom nga ibubo sa Ginoo sa kalibutan. Now, ang una nga four seals mahitabo sa first half, dayon ang ikalima sa tibuok, dayon ang tibuok nga tribulation, ug ang ikaunom ug ikapito mahitabo ka na siya sa ikaduha nga half sa 7 years tribulation. Now, man nagbutang ang seven trumpets. Now, pag-abli sa ikapito nga silyo, mahitabo ang seven trumpets. Okay, meaning, ang sulod sa seventh seal, mao ang seven trumpets. So, ipatingog ang mga pito ka trumpeta. Dayon, katong mga vials, katong panaksan, haman to dapita. Now, ining patingog sa ikapito nga trumpeta, mahitabo ang pagbubo sa pito ka panaksan. Meaning, ang sulod sa ikapito nga trumpeta, mao ang pito ka mga panaksan. O kanang tanan nga istorya mahitabo sa sulod sa 7 years tribulation. Now, mabasa nimo mga kaigsuonan ang mabasa nimo kanang ikaduha nga half sa 7 years tribulation sa Revelation chapter 11 verse 2, Revelation chapter 12 verse 6, Revelation chapter 13 verse 5. Mao kana siyang second half sa 7 years tribulation, ug diha ablihan ni Kristo ang ikaunom ug ang ikapito nga silyo. Ug ngilngig kayo kay inig abli sa ikapito nga silyo, patingogon sa mga anghel nga pito ka buok ang pito ka trompeta. Ug inig tingog sa ikapito nga trompeta, ibubo na pud sa mga anghel ang pito ka mga panaksan sa mga hukom diri sa kalibutan. Ug dayon human ang tanan, Armageddon, ug dayon mubalik na si Kristo Jesus with His saints. Revelation chapter 19. Nabakitay pruweba nga ang pito ka mga silyo galangkob ka na sa tibuok nga istorya sa 7 years tribulation? Yes, kung basahin mo Matthew chapter 24 o Revelation chapter 6, parallel gayon. Marubaga ana. Wala sila gasupak kung dili pa ana gyud. Na sila usa ka istorya. Now, kung basahin mo ang Matthew chapter 24, 25, gahisgot kini siya sa mga panghitabo nga tribulation before mabalik si Kristo Jesus o panghitabo sa pagbalik ni Jesus. Ug mao sa kini Revelation chapter 6. O gahisgot kini siya sa mga panghitabo sa kasuko sa Ginoo hangtod nga makita nila ang wrath sa Ginoo. Now, parallel kini nga istorya, mao kini ang parallelism sa Revelation chapter 6 ug Matthew chapter 24. Ang first seal sa Revelation 6 mabasa nimo na sa Matthew 24 verse 4 to 5. Ang second seal sa Revelation chapter 6 mabasa sad nimo na sa Matthew 24 verse 6 and 7. Ang third seal sa Revelation chapter 6 mabasa sad nimo na
sa Matthew chapter 24 verse 7. Ang fourth seal sa Revelation chapter 6, mabasa usab nimo na sa Matthew 24 verse 7, kanang earthquake di ana. Ug dayon, matud pa, kining upat ka mga seals mao kini ang pirmero sa mga kasakit. Gitawag kini sa Matthew chapter 24 verse 8 nga beginning of the birth pangs. Ug dayon sa fifth nga seal sa Revelation chapter 6, mabasa nimo na sa Matthew 24 verse 9. Diin ang mga saints gipanglutos ug sila nagampo didto sa Ginoo. Ug ang ika-6 nga seal, mabasa nimo na sa Matthew 24 verse 29. Ug ang ika-7 nga seal sa Revelation chapter 6, mabasa nimo na sa Matthew 24 verse 37 and the following. Now, kung basahan nimo makaigsuonan ang Matthew 24 ug 25, gahisgot ka na siya sa pagbalik ni Jesus sa mga panghitabo, ay mabalik si Jesus, ug ang panghitabo nga si Jesus mabalik na. Ug nindot kayo kay fit kay sa Revelation chapter 6 ang pag-open sa mga seals. Nagpasabot nga ang Revelation chapter 6 mao ang mga istorya sa mga panghitabo before mabalik si Jesus, ug ang mga panghitabo nga mag-prepare sa pagbalik ni Kristo Jesus. Nagpasabot mga kaigsuonan nga kining mga istoryaha, ang 7 seals, mao ang istorya sa tibuok nga 7 years tribulation. Sa sunod nga video na to, atong hisgutan ang una nga silyo, pag-open sa una nga seal. So, hinaot nga sunod nga video mo lang taw gihapon kamo. This is the Truth Bible Program. Salamat sa pagpaminaw.